Tisingig lakaw. Ay, sulba rin mong problema pa. Damay shot man dahil ni boy. Pa! Ay ba, asa si Papa? Ha? Usa sayon? Asa si Papa, baba? Naano ba siguro to diha? Wala siyang manukan. Wala man siya yung manukan mo. Ay, basi nato dito sa likod. Ngano day sayon? Sumayik tuyo nimo. Arag kita, manggod mi na ang kulbarok. Ingon siya nga, mag-chat-chat daw sila. Sos, dili pwede. Daghaglabunon diha. Maglaglag pag yun. Ah, sige, akong nag-date to si Papa ba, pero dili na ako palakon. O, lakaw yun na. Bantay maglakaw-lakaw na imong papa nga daghaglabunon. Okay ba? Oh, sayo, nasa magagikan? Ganina lang ko nangita si Mua. Ako bud ba, nangitabot ko sa mua. Ano nangita mo po ka sa kuha? Alangan pa, nagkita mi na ang kulbarok. Ingon siya nga, mag-chat-chat daw mo. Ah, mau ba? Murag maayo na nga balita ba? Pero si Mama, akong naegdan, dili daw ka palakon. Ha? Ganun di naman po daw ko niya pala. Kung iwan mo ko'y trabaho dire. Talabon man daw kaniya karon. Ah, pandamay. Dili na siya pwede. Nanghagad naman ka si pare. Ang agad gani no, pero si Mama, dili ba musugot. Perte, gini mong mama eh. Killjoy kayo. Mawala. Ang po itong kalipay, ana. Okay rana pa, pero na ko diskarte na, makainom magyapon ka. Saan po na yung diskarte ni mo? Basta ako rin bahala ni mo pa. Tagay lang kung cash, 100 lang. Iba ka sulbad ang tanan. Sus, nanapon na imong diskarte nga mangwarta na pog ka. Wala ka day ko makapugong ba na imong mama. Lakaw! Mahalil ako si Papa! O, usa sayon? Wala ka daw si Papa mo! Oy, oy, asa man ka? Dito ila pare barok. Nang invite manggod. Magig-shot siya ba? Tisingig lakaw. May pagtuwason to nimo glaba. Nalaawa pa. Ayaw lagi lakaw. Ako rin balik sa imuha, makasyat lagi ka. Sus, mangayo. Manggugag 100. 100, raman na pa. Ako rin may bahala sa imu. Unsa man mula ka ulabahan na to nimo. Manglaba lagi ko. Sibanta lang jud ka. Sayon, ikaw rin bahala sa kuha. Lagi pa. Sugi sa tugla ba? 100 sabi. Nara oh. Ay, sulba rin mong problema pa. Bantay ka, sulban man ka. Ay, pang-shot dahil ni mo, dungagig 100 be. Yes, kaabi na huwag mauna to siya tanan. Built-in na, napaday dungang 100 oh. Okay pa. A few moments later. Oy, sayon nasa mga badong. Sa gawas pa, akong templaro kape si Papa. Oh, anong plastic na baso man na imong dala? Akin ni ma, kura ng ilisan ma. Milagro, nabutan ka. Mga piso. Usay mga pi. Shot man to itong sabot ganina. Sus, kaminos jud di Papa. Alangan magpasakob ka ni Mama. Abri na dayon. Usa maguday ning nadiri sa atong kuanday. Termos. Pandamay shot man dahil ni boy. Okay kayong diskarte boy. Riba. Panglabadiraan. Enjoy. Okay boy. A few moments later. Ay, pangdamay na unsa man ang ipalaba. Sa sulod ani.